Kung kaniadto kamingaw lang ang ginasagubang sa pagsugat sa bag-ong tuig sa atong mga OFW nga wala makauli sa Pilipinas, karon nadungagan pa sa pandemya ang ilang gibating kaguol. Ani ang pipila sa ilang kasintian, pinaagi niining report. Tungod sa pandemya, daghang OFW ang wala kauli aron unta dinhi sa ulugon ang Kapaskuhan ug bag-ong tuig, kauban ang ilang minahal. Misamot pa ang kamingaw sa ilang kabanay, human na extend ang ilang pagpanarbaho. Si Ansky Sultan, uban ang iyang kaubanang OFW sa Hong Kong, misaysay nga lahi ko ng kasaulugan karon. Gani ang kauban niya, wala kauli tungod sa pandemya. First time kong nagpaskog ng New Year in my whole life na mag-isa. As in solo alone, but that is the OFW life. Dahil sa pandemic, hindi ako nakauwi. So, sad bet, kailangan na magtiis and sacrifice. Samtang si Jonathan Arotcha nga nakabase sa Al-Kharj, Saudi Arabia, sila lang kunong mga Pinoy ang nagkatapok aron sa ulugon ng bagong tuig. Naunaan mo ang mga Filipino community diri sa Saudi Arabia nga magkiusa o maghimo og feeding program nga tabangan ang atong mga kababayan diri. Si Michelle Pacana nga naa sa Riyadh, Saudi Arabia usab, wala kauli. Busa, nagsalo-salo na lang sila uban ang laing Pinoy. Celebrate na lang po namin yung New Year kahit malungkot, malayo sa pamilya. Laban pa rin kami. Si Joan Lopez nga naa sa Norway, human sa duty sa silingan na lang sila nakitanaw sa fireworks. Uban gyapon ang usa ka kauban ng OFW. So namin din sa among silingan kay wala man may paboto. Lahi ra gayud kung sa ulugon sa Pilipinas ang Pasko ug bag-ong tuig. Pusa ilang pag-ampo nga mahumana ang pandemya aron makauban lang sa ulugon ang Pasko ug bag-ong tuig, uban ang ilang mga minahal. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.